Hello guys, good morning. Ano yung tama guys? Nagpatabang ko sa kong anak ani guys. Ginagmay mi ani kabayon sa ko ang adang natawhan guys. O isagwa dyan mo guys, ila jud kong gipansitan. Lain po ni angkot sa karne guys. O kawan sa kong bunso nga si Libit. Siya mo ni duyog na ko karon guys sa mga buhaton. Mura na madali-dali po na ako nga sakop guys kay niya man siya sa duol. Ang yung mga gusto ko mas layo. So siya ako masangpit ni ini. LGO pinagi sa ato ang mayor nga si Mayor Neil Baliti o sa iyang mga kagawad sa lungsod sa LGU guys sa Valencia. Nagpasalamat kog dako sa ilang gihatag nako nga cake guys aging panahon sa kong birthday sa ika 64 nga birthday nako guys. Daghang kayong salamat Mayor. Ug mao ni akong handa guys. Simple ra kaayo. Nagpansit ra ko guys. Ug diha po'y hinatag sa kong anak guys oh. Salamat ko guys nga niabot pa ko og 64 years old ning kalibutan guys o kini akong kinising-kasing gipasalamatan ngadto sa atong makagagahom guys o thank you kayo labi na sa akong pamilya o sa ako ang mga anak o gikasubo lang nako guys kay ang ako mga friends igsuon wa na ko imbita guys kay lack of money. Giwat pa nako silang mga bata guys, ako lang giandamdaan kay ang uban to pa sa eskwelahan, ang uban to pa silang panimalay. Mo na nga wala man nida ang giandam. Nanawag na ko mga bata guys. Ano? What? Ano ulit? Ano man sinuod? Mabalik pa to. Wala magdang. Dili ito managat ron. Kisa pa yung agbata nimo usan doan. Mura dahil day. Pura galaan to ganina ani niya pag-uwan na nagan. Tapos anak ni kuan min. Danle. Si Jose saman. Danle ganina. Ala si iskat dyan. Kami kadungan ani Ben. Ala sa Ewel. Kamu kadungan papa mo. Sapot ko no. Sapot na. Susog, siro po ni mo. Sige niya. Sayo, plato ko pa. Uy. Dali na. Bago na. De, nawa na tong lubagon day kay agas gilisan og kanang pareha magkasagna ng dito sa Jollibee sagna ba yung na pagkakita nila de Ali ba automatic abre ba? Ako dati na pa mo agad. Ari, butang sarang cellphone na itong phone. Sabagis, katayang lang ka. gadade ko cellphone basiyo Dadap to kwarta mo ang kwarta ni bitaw. Kapila na ni kasi 65. Di na ano meron. 64 in town Oh, pagkita naman. Dara. kinsa man na Oh, dara. Diyan ka sa bay. Oh, dara. tawaga gud ari wala na ko Isa je?
Dali, ari doy. Kayo hilay. Dali na ari. Diyan mo na. Uy. Kayo hilay. Ito plato ito mo pumito. Wala pas bukan. Kasi pa dong. Padok ba ba pagpadong? Lagi ka balik bukan. Ah, pagkaon na. Pagkanda tayo, plato ba? Plato o kusara ka sagay ka day. Kaon na, wala na. Ah. Isa na. Ito ko na. Kaya mo. Kay gamay raman kakari pa mo raw. Kung gamay nga tao, gamay po. Ay, manok naman. Di. Mabitaw ni. Mabitaw ni gidipros ni mo. Ano tidak tahu ano, alas na. Lingkod ari lang. Kaari ko ari. Alas. Ito ba? Udah total. Kato na kusog about eh, malagi mo sulat tubig tanan eh. Wa. Basa lang na itong kilid sa po ang ka-empty sa bahol. Habog din din tanan eh. Galoy at ginoo lagi. Basta pa ikaw ga usok ka na kapi-kapi ng linya na ate. Basta usok na Ang kapayas na. Di ba ka kapi-kapi ba? Ibuhi ka pa. Naboy kapi-kapi basta pa usok mo naman na. Nadag ko ng kape-kape na malarot yapon. Ano Ang bunbon mong god agad ang dito barat kahoy may kuhaon. Ba naturo lagi kape-kape. Katong kapayas kay kanon marikagang. Ngutan kaganga eh. Masih ngapetos, yes. Yan na sila. Mabahal pa na nalong kayo ba? Ha? May nawas ka, bunbon, kaya na kahoy. Tuwa na dyan siya. Tuwa na dyan itong ilang undulin. Ano pa ba? Ang sire. Good, good. Napepantas mo to. Tama ka yun. Ang ngay ani doy, ang ngay bagyo. Sabi na mga signal na muad ka na tag-ibabaw. Babaw. Saka na ibabaw dito kung diyan saan yung... Babaw, mabay taas. Ha? Kato na pag nabalamba na aray, wala mo katong. Wa na may dagat o gabi eh. Ako na din ng isa. Ano ba? Wa may dagat o gabi eh, adlaw man. Aba. Isa ng baso. Bapat yung habagat o adlaw. Dagkong dagat, pero o gabi wa na na. Pagsaray habagat o gabi eh, may dagat. Masa lato-lato para balikas na ulan, pagpapalit ng dutate ah. Ha? Lato-lato, pasundan ka. Pasensya na mo guys, ug maoy lingaw ra nako karong hapon na. Ug ako mayon guys. Bye-bye.